Daghan kay mga pagtulunan nga makuha nato sa ebanghelyo ug sa unang pagbasa. Unya, para nako, ang usa nga angayan natong i-highlight kaning giingon ni Kristo nga kung ang mga sakop sa usa ka nasod mag-unay away, mahugno gid ng maong nasod. Kinsa maning mag-unay og away nga di gyud magkasinabot? Ang yawa og ang Ginoo. Di gid ni sila pwedeng sagulon. Muna magsagol na gani ning ato na ganing i-welcome ang Ginoo ug ang yawa sa atong kinabuhi, mahugno gyud ta. Kay di man na sila pwede sagulon. Gilingi imong tupad ina wa pa magsagol. Ina wa magsagol. Kana bang musimba ka unya at the same time mamakak, manglibak, nya mo justify pa gyud, adi oy, di ta kahibog, di kita kasa ana, na normal ra man ginagod kay tao ra man ta. Kana bang mga ingon ana nga reasoning, makahugno gina nato. Mo trabaho kag gobyerno or sa simbahan, unsa man ang trabaho sa gobyerno, unsa man ang trabaho, serbisyo o pangwarta? Kusga. Unya kung naa ka sa trabaho nga alagad sa katawhan, unya ang imong hunahuna mangwarta ka, magsagol na gani ng duha nga moalagad ko, at the same time mangwarta ko, patay. Hugno gyud ang atong gobyerno. Mao sa dinhi sa simbahan, ako pare, unsa may hinungdan nga napari ko, para pangulikta o para pangalagad? Unyag sagulo na nako ron ang pag-alagad kay magmisa ko, pero ang tumong sa akong misa pangulikta. Awa na, hugno gining akong simbahan nga gialagaran. Mao na si Kristo, lahi siya sa ubang pari, matod pa diri. Kay ang ubang pari, katong mga tao nga pari nga purely tao ra gyud sila, nialagad sila sa templo para mangwarta sad para sa ilang pamilya. Mao tong makasasala sila, sige sila balik-balik og halad. Si Kristo kausa ra ni halad, ngano man kay ang iya ra gyung tumong sa iyang paghalad aron maluwas ang mga tao. Kaluwasan sa mga tao. Unsa may iyang gihalad? Ang iyang kaugalingon. Nya sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon, usa sa iyang mga gibuhat, inig atubang sa tao niya, iya dayong papahawaon ang yawa gikan anang maong tao. Kay kahibawo man si Jesus nga samtang magpuyo ang yawa ni anang maong tao, bisag unsa pay iyang ihatag nga kaluwasan, di gyud mo epekto. Mao bitan na mga doktor, kung mohatag na nagtambal, doon na gyud mga pagkaon nga dili na niya gustong ipasod sa imong lawas. Kay og imo nang ipasod sa imong lawas, dili mo epekto ang tambal. Nga kabantay mo na? Gilingi ay mong tupad. Lain na sang lingi na unsay may mga gidili nimo ron. Inananay mga gidili. Nana? Ay, daghan kay nato nanay mga gidili. Nya nasay uban aron wa nay gidili, unsa may buhaton? Imnig tambal, nya kaon bisag unsa. Imni lag tambal, kaon bisag unsa. Unsa man na siyang buhata? Panikas. Mo na gitawag og panikas. Cheating. Ana. Inom lag tambal, nya kaon bisag unsa. Pareho nas bana ba? Ay lagpasagdi ang imong pamilya, pangabit bisan kinsa. Basta ay atiman na lang gyud imong pamilya. Mao na kaming mga pari, ay lagpasagdi imong parokya. Tira diha bisag kinsa. Basta lang ay lang gyud pasagdi imong parokya. Inana ba, tabun-tabunan gitawag na siya sa atong psychology og waxing. Nang mutangan nimo wax ba? Para gud anang inyo mga pintal-pintals naong, guwapa tan-awon pero ngilad gid ay ka. Imo lang gipintal-pintalan ba, pero bati ko kagod, imo lang gipintal-pintalan. Waxing ang tawag ana. Ana. Pero ang Ginoo, ang gusto niya truth. Ang yawa, ang gusto niya lies. Truth and lies cannot be together. Kinsa maroy nagsultis tinuod ko no anang mga blanco, kanang sikat kay sa social media ba, nga ngatong budget sa 2025 daghan kaayong blanco nga natuklasan paghuman sa BICAM, kanang nakahimo na sila og desisyon ang Senate og ang mga representative sa Senate og sa lower house. Naghimo na sila, ilan ang gipirmahan, daghan kunong blanco. Pero pag abot na dito sa executive branch, sa office of the president, wa nay blanco na. Maroy nag-question ana, kinsa may ni fill up ato nga wa human namang meeting sa angayang mo fill up? Kinsa may ni fill up mo na? Truth and lies cannot be together. Og imong i-justify ang lies using truth, that truth becomes lie. Awa mo kasabot? Awa di masabtan? Kana bang moingon ka nga ang tinuod mao kini, pero ang imong tinuod ga gi-cite para mo depensa sa bakak, magkalisod gid ta ana. Unsa may buhaton? Angkon sa tinuod. Mo na ako moangkon jud ko sa tinuod nga layo pa kaayo ang pagkahalin sa atong slot. Ay, ako kaning ato tininood lang ni. Kana bang karong Sabado mao na ang atong pista niya, ang atong gi tagana nga slot ani mao ang SNHG karon na ning Sabado, pero naa pay 14,317 ka slots nga kana ganing wa pa mahalin. So kini siya og di ni mahalin, maglisod kita karong Sabado. Unsa man, halinon ta ni o dili? Natanawa ang mga giyawaan, hinay kay tingog siya. Halinon, kapoy biya na sige palit slot oy. Mao na nga nagsagol na ang atong greediness ug ang atong enjoyment. Yan, nindot ba yan, Father, nga naa tay nindot nga selebrasyon ni Santo Niño, kay love guna nato si Santo Niño, pero ay lami papalitag slot. Mukuan lami, mo enjoy lang mi sa celebration, ay lang mi papalitan. O kadto na lang gud, kadto na lang, nakapalit naman ko, tulo ka slots man to or napo ka slots or 20 ka slots, tag 100 pesos, kadto na lang. Ayaw oy. Kay ang Ginoo, ang gustos Ginoo, as long as there is need to purify our hearts, then do it. Mao na siya sa Ginoo. Mao na ingon ang Ginoo, gapusa ng kusgan. Ug unsa may kusgan nato kasagaran dinis kalibutan, ang atong self. Kining atong self mao ginay mo pugong, ay, sakto na na, sakto na na. Pila ra goy imong share nga nas katilingban, pero wa ta maghuna-huna pilay gi-share sa katilingban nganhi nato. Di ba? Naghuna-huna ba ka pilay gi-share sa katilingban para nimo? Pananglitan kanang karsada. Kanang karsada nga gibuhat diha sa public road, barangay road, provincial road. Kapila man ka nagsigig agi-agi diha karon nga nindot na kayo ang imong pag-agi. Pero ikaw, imong parkingan ang public road. Gitagaan na kag benepisyo aron maayo imong pag-agi, kuyog sa imong mga silingan, imo pag yung parkingan sa imong personal nga sakyanan. Inana ba? Kining ato rong selebrasyon ni Santo Niño, magbaha man gining grasya ani aning atong pagsigig isa-isa sa atong kamot kanamo, maluoy kaunta kanimo nangilaba, makabenepisyo man gid ta ana gikan pa atong selebrasyon sa basilika, selebrasyon nato diri, hapit tanang simbahan, mga kapilya nag-celebrate. Kadako anang benepisyo. Pero pila ra may imong gi-share kanang 100 pesos para sa slot? Share sa kag extra mile oy. Mao nang duna ta roy challenge. Gawas atong regular challenge nato, naa tay special challenge hangtod karong Sabado, katong minimum sa to, maximum og extreme. Thanks be to God, mao na ni ang atong nakuha gahapon. Ang minimum challenge katong 900 pesos, 12 na ka ni Abel. Oh, di ba? Pero ang maximum, zero. Naay extreme, usa. Ah, di ba? Katong 16,000, ang minimum 900, ang maximum 5,400, ang extreme 16,000. So naay usang extreme, zero pa ang maximum o 12 ang minimum. Kabalo ba mo unsay mahitabo? Kung minimum gani atong ihatag, minimum rasad ang atong madawat in return. Unya kung maximum, maximum sad, og extreme, extreme sad ang atong madawat. Unsa may gusto ninyo nga madawat? Kanang minimum grace, between minimum grace and extreme graces, unsa may gusto nimong dawaton? O tagaan ta mog sample, i-times mo nag 100, ang minimum 900. I-times nimo 100, mahimo na siyang 900 ano? O lagi 900 times 100, pila man na siya? 90,000. Dako no? Pero gadto kas extreme, 16,000 man to siya, times 100, pila man to? Pila? 16,000 times 100. Libog man tani. 1 660. Duha ka zero ko na ibutang nimo sa 6 16, 1.6 million, 1.6 million. Gipapilion karon, nagdakog 1.6 million diri niya sa akong wang kamot 90,000. Asay gusto nimong dawaton, kaning 1.6 million o kaning 90,000? Kusga may way mo pili sa 90,000 oy, karing 1.6 million. Pero timan ibaya, ang dako nga grasya, dako sa tag investment. Matud pang San Pablo, ang nagtanom og jutay muani og jutay, ang nagtanom og daghan muani sa daghan. Mga igsoon, si Kristo ang iyang gitanom para ta maluwas ang iyang lawas og dugo. Kita pangayuan lang tagamayng slot, dili pa na lawas og dugo, ihatag ka nato aron sa ta makasinati sa tinuod nga kaning gitawag nato kaluwasan. Dili nato mapapahawa ang yawa sa atong kinabuhi kung dili pa ta kamaosang mohalad sa atong lawas ug dugo. Nining santos nga misa, diin si Santo Niño mo'y atong gipasidunggan, kining bata nga nia dinhi atong gipasidunggan, nahimo ni siyang tao tungod kay ang mahal nga Birhen Maria mihalad sad sa iyang lawas ug dugo. Ug mao sad si San Jose. Kana bang kalimtan na nato ang atong kaugalingon? Matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang nakasala sa Espiritu Santo dili mapasaylo. Pasabot, unsa man ang Espiritu Santo? Nagtudlo unsay maayong buhaton dinhi sa atong lawas ug sa atong kalag. Di kita maminaw sa Espiritu Santo, ang atong gipaminaw ang atong lawas nga lumalabay, di kita maluwas. Pero maminaw na ta sa gitudlo sa Espiritu Santo nga maorasad ang mga pulong ni Kristo, maluwas gid ta. May ni text nako bag-o pa lang nga ang iyang anak nahimo na gyung addict siya. "Father, unsaon man pagsumpo nato ning drug addiction? Naundang naman tatong akong anak, karon ni balik naman sad, di na ra ba gyud mapugngan?" Ako na lang sa siyang giingnan, "Higugmaan na lang ng addict." Ni siya, "Father, oy, maggawas nga mangawat, mura naman siya wild kayo, na miligro mang among kinabuhi." Nako, parehar sagod sa pagmabdos nimo og pag-anak nimo ana, na miligro sa to imong kinabuhi. Karon nga imo na sana siyang pakatawhon pag-usab aron mabag-o, tagai sa nang imong lawas og kinabuhi. Risk your life for that son. Di ba? Mo risk ta. Higugma, ayaw i-reject. Mao na ingos Kristo, papahawa ang yawa, gapusa. Unsa may gapuson? Ang atong lawas. Nya kinsa may atong i-set free? Ang atong kalag. Set free your souls. Bound or bind your bodies. Mao na giingong Kristo, deny yourself. Take up your cross and then follow me. Mao na hinaot unta nga ang atong pagnobina karon ni Santo Niño maghimog yung mapuslanon. Ang atong timailhan nga ang atong selebrasyon mahimong mapuslanon o matuman gyud pinaagi aning atong paghiusa, labaw na gyud ang atong pagpamalit aning atong mga slats. So siguro nato rog palit ang SNHG aron karong Sabado malipay ang katilingban nya kita sad lipayon sa Ginoo.